So what's up? Nami guest karon maki-type race yan up front. So mag-challenge. Let's go. So karon sila na po challenge ko no. Silang duha. Ako rang gihatag ang akong pagapil din nila kay sama lagi nga kani mapupsanon ra ta. So karon nagkanto sila create lobby. Create game, join. So karon sila ha. Sugod na. Reasons. Nawala. Reasons. Wa gitoyo to. Balik. Gitoyo to kay pildi na. Seven, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Woy, reasons, haha. So sila sa nag-challenge kay wala may makig-challenge na ako kay kanilaging lagi keyboard is life. So wala makapasa kung kuan skill sa typing skill na ako. Kay sa mga kuan tap sa i-search ninyo sa internet murag ako man tali ang kuan top 1 sa fast typing. So kung makaduwa lang jud mo aning type racer kanao Hindi man ka mag-assume. kanao Okay. makita ninyo dira search lang akong pangan Jirael Rosal makita jud mo sa kuan percent typing skill 100% top 1 ang tali ko ato top 2 mo ko ato niagi so karon top 1 na Nya inotong tali ha, katurang tali. Yan. Really, nigga? di basta mo na tinaw na so start up sila nag RM so tadadadang tadadadang dududu dududu serious kayo sila pero kung ako makaduwa jud ngani pidungan ra memorize ra nako kada one sentence so mao na I never Really, nigga? so pidungan ra nako mao na akong kuan nila so karon daog gihapon siya Sagunin niya wala ay mga ni sa mag Sige, oh rematch na pod oh starting in 4 3 2 2 1 1 wana to it's a 2 haha Really, nigga? Reason so say masulti nimo ya easy ra easy
Easy.